Tungod kay dagang mga tao, di na to mapugos. Doon ay mga tao nga wa na nagaw-na may tungod sa pagbalik sa Ginoo. Ang ila ra yung ginahuna nga mabuhi sila, ma-enjoy sila, makakaon sila, pero makaigsunan hinumdumi nga bisan pag unsa kalami imong pagkaon, bisan pag unsa kadaghan imong bahandi, hinumdumi nga aduna kay kamatayon. Na kung mamatay ka sa imong bahandi, di ara kutob, mamatay ka sa imong trabaho, mamatay ka sa imong kwarta, o bisan unsay naa nimo, maabot ang panahon makaigsunan nga kanang naa nimo dili na kadepensa nimo, dili na makapugong nimo kung hukman na kas Ginoo. Busa makaigsunan na ay Dios nga atong kadangpan ug makasalig ta gayud niya. Human sa panahon nga kwaon tag mga hanaw tayong kalibutana, ang Dios nga imong saligan ug gituan mao'y makatabang nimo.